Isog. Ta. Aw. Nay ay. Ha. Oy. Unsa man na? Nganong imo man ikaw tanaw? Ako man yuta diri. Sako pa man sa yuta. Nganong kaut man ka diha? Imo man gi Kalaw man ra ba? Ngano man na imo man gikautan? Makuha pa man ni dinhi. Imo pa rin diri eh? O tanawa og kinsa ni yuta imo dinhi. Asa man imo ilhanan niya nga kuan nga nasud mo ni siyuta nako diri. Nasod, Ako tan-aw. kalayo ra ni si mo yuta imo yuta tora didto. Nya karon niya ka diri na unsa man tawag kag panghilabot sa di mo ay imo man gikautan diri ako. Luna man ni ako diri imo gikautan. Unsa imuha luna ba nga? Nagtan-aw man ko na nasud man siyuta na nimo. Nasud ni siyuta nako. Nasod ba ay nga ako pa manilayo ra kayong utlana no? Tora didto. Noon sa naman taong ka oy. Tabunin igbalik oy kay dili man na imuha. Tabo na ilubong tinong ka dire. Katabunan ko balik ka. Tanawang gilaw mo niya patabunan na magbalik sa kuha. Una na ako no. Nya dili man ni imo. Unsa dili ako? Dili man imo yuta. Sam taong ka na hinay ka na ni oy. Tabunin ni nya magkaot ka dito sa imo yuta ay pagpasagad og kaot dili imo oy. Nahinay ka naman ni ako. Imo, tanawang gilaw mo no. Tagadughan na na. Bisan pag nahinay kan kay dili man ni imo. Ako man ni nasod nya imo nagbuuan. Katong mabaw pa unta to, imo ko giare, imo ko ibadlong. Aron ma, di ko magkapadayon. Nga mo ko kahibaw nga nagkaot ka dire. Eh, nahinay ka naman ako ni. Nagpahibaw sa kag magkaot, ang mabadlong ka na sa pagkakaot. Unsa man eh, perti man lang man eh. Mga gani nga, ayo ipadayon na lang ni nako kay. Padayon niya dili man ni imo. Kuha man ni din eh. Eh, tabunan raman sad na oy. Ah, tabunan. Septic raman eh. Tawag imo sobraan sad mo sa inyo stricto da. Bisag septic pa na kay dili man na imo yuta. Dito ka ga magbuhat og septic sa imo. Sumok-sumok kon mo ko nimo Magkanan. hinuon eh. Dili man ni nimo din eh. Aya, bungkulon din pare nun ron. Oh. Ta. Sige sumok-samok mahuman ni nako ron hapon ah. Kaisog ba hinuon nimo nga ikaw pa nang ano yuta namuho niya, ikaw pa may isog. Tabunin ni, tabuni kay Ah, laliman bisag kag tabunan tanawa ko no lawom na kuno na lawom na kay na oh. nya dili wala giimo. Ug imo pa na pwede ra na nimo padayonon. Nabtan naman ka ngagkaot ka diha nya dili sakop ni sa kuha pa. Kuha man ni dire. Stricto ninyo eh. Bungkulon ni sa bare ron. Ta. Tuhog karon. Hatay. Mamungkol pag yug ka. Ah, hindi. Sige, balik sa trabaho na ko. Mahuman ni na akong daron. Na, sumok-samok Ikaw pa'y- mo ka. Nagkaot sa dili imo nya imo pag mamungkol pag yug ka. Hari, awan na dahil kung sumok-samok ka. Pwerte kang isuga din nimo no. Samtang ka, oy. Howd kaning imo di ay Laom pahawd. na kayo na, imo ko, imo, patabunan ko, ah. Wala mo na na, ah. Pahawd ganing imo mo na ning kaot ka bisag di imo. So, Murag hari na mismo ka dinhi. Tabuni ni, tabuni. Tabuni na kay. Tabunan ba? Tabuni. Di ko ni tabunan. Ano dahil? Ikaw ni tabunan ako din ron. Bungkulon ka sa tuhog ka ron. Agoy. Kaya nimo eh, dili pa imo ni ikaw pa mamungkol. ba? Isug. Ta. Aw. Nay ay. Ha. Ha. Ikaw pa'y ang hilabot niya, ikaw pa'y isog ka na. Resulta gyud kasi mo kaisugan. Lubong kasi mo kinaot nga yuta.